Alas 7:50. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. O siyempre, ano yan na itong celebrity taxi driver nga wasya kabalo nga ang MECQ walay apil ang mga taxi. Og nagproblema gitaon siya kay magsara na daw ang mga motel. Ladies and gentlemen, Lito Inglesero. Mahirap, mahirap, mahirap Ang maging pogi. Mahirap talaga yun. Mahirap ha? By the way, good morning sa imo diha. Honorable Councilor Bernie, agig pagyukbo kanimo gikinanglan imong presensya. Kay gikinanglan sa pagtabang sa katawhang kabus nga lumulupyo sa District 1. Nagingon lang mi sa imo nga wakay apil. Ingnan mo mga kaubang taxi driver ha? Nga ang MECQ walay jeep, walay taxi. Nga in short, nga kakaron. Unsa na? Tanang problema gisula dobi. Magsara ang mga high time pandami kang high time gini mo gikabala. Wala may security sila giniyan. Anggong mangyayatid po sa atin ang Bira Max Capsule. Ang Bira Max Capsule available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Oga Save All Pharmacy, og sa tanang Butika Pangmasa. Hello dia sa tanang mga taga Butika Pangmasa na dia sa Veles o dia sa may Kauswagan. Kabalo ba mo nga ang Butika Pangmasa na available po dia ang Bioprobix. Bioprobix. O siyempre, ang gumangyari at din sa atin ng Mustang Alcomix. Unsay meaning sa Mustang? Ang umusta kay mangutang. Ang Mustang. O sige, pamalit na mo daan kay kuan man. Bawal pa man magparty-party, diyan na lang mo sa inyong balay. Pag unay-unay na lang mo diha. Palit na mo daan og Mustang Alcomix with 10% alcohol. Available ni siya sa Carmen Mart o diya sa Ororama. Kaya na lang mapahiter, anang gabi una, anong bugnong panahon. Mustang Alcomix. Ito na po ang Lito's Quote of the Day. What you think you become. What you feel you attack. What you imagine you create. Create? Ano na? Create ba? Ingon si Buddha. Buddha. Pasabot, ana! Wa na tay pangita. Uncle Boy. Uncle. Close na lang ba, cool? Walay matuan. Cool. Agwanta lang sa ginilit. Agwanta lang sa Namay, ginilit. tag 20 yapon. Ha? Ay, tag 20. Ito, at stasyon. Uy, puwasa sa mo yun. Agwanta lang sa ninyong 15 days. So, ang ato para dili makonek ang... Kanabita ba mo gini mga monay sikrito uban ba nung nagilumilom lang ng ubanan. Kaya na uban na mo tipas mo ko na sa dalan. So, manglilan din na sa... Asa ba ka nakag-COVID sa opisina ba? Di tanawa, ang opisina, gi-quarantine. Pero kasi kabalo, dito na ditipas sa laing balay day. Alam mo tugan. Napadulong sa Mirisi. Alam mo tugan ba? Mayong buntag kaninyo kagay Lito, kagay Bern. Good day to you, the hard Bernie and the hard Lito. Kusog ang ulan diha. Your hard rain? Nabasa mo? Your soup? Oh, that. Basa? You are wheat? Basa mo? Your wheat? Kusog ang ulan diha. Your hard rain? Nabasa mo? Your wheat? Problema ginakuha kay nawala na gid ang akong panlasa I want a big problem because no more taste sa akong asawa. for my wife. Uy nga ning naitabo! This is the starting of Love Life. Lang nag-shower na biya ko lang. Babe. Tutoy. Mm. Tutoy. Mm. Nag-shower na ko ba? Nang waswas na biya ko. Ha? Sa mo kay kawagin mo nabantay nga bagwa kong panty. Ah,
Mo na na katong gi-deliver atong kuanday. Wa ka giganahan ka. Ako beg kay yung man ka gusto kag checkered. Mo ni checkered nga panty akong gikuha. Tibak pag yun. Wala na gana ay. Idadara na. Ha? Nay. Kabalo ka? Nay lami. Idadara na. Nalipay biya ko nga nag-MECQ na kay ay salamat mapundo na ka diris balay. Ha? Pwede pa manggod mo gawas magmotor. Sabo kaayo ka ba? At least way angkas. Kabalo ka, masuya ko sa kong mga stress silang mari, kay may pa silang mari, kay perminti. Ako problema, bro. Ikaw, bro, wala kay gana lagi. Kutsa man, tungod man sa kadako si Montihan? Kailangan na sa mga bago pang minyo, kita dugay na wala. Ha? Pero bata pa magkayo ka. Ang ako galing ako ging mari, nakaminyo siya katong 52 anyos, grabe. Buntag to pa ni hapon. Kita nga ikaw, pila pa may dani mo, 30 pa man ka, pero nanong, perminti naman may gana. Abi galing ko tungod sa akong pangit nga panty mo, nagpalit ko panty nga bago. Pag madugay, wa nagilami, ning panag-uban, mora na tag-igsoon. Madugay gani si kita kabay sa katre, mora nagigag akong inahan. Ano na ina ni mo eh? Ganahan ka kala. Imo ba itong gipalabay itong duster nga pareha kasi mong mama? Ganahan Hindi ka lugar ka. ganahan. Ikaw lugar, ganahan ka lips to lips sa imong mama. Inahan madugay kani panagkuyog sa kaminyo. Burago agi ka na imong tingog bagay imong pasabot bitaw burago. Burago agi kay pulos ba? Burlagi something. Huh? Siguro. Siguro na kay kabit na. Wala na makagana. Unsa ka diya? Ngano sa una katong college ta kay wagi hungaw. Sige ka, nagbibitaw ka to sa una sa college pa ta kay di ko nimo pa eskwelahon, matugyo ka sa boarding house. Magbitbit ka og lobren, magdili ka pansit kanton. Grabe wagi hungaw. Bugay na bantayanan, madugay mawala na gyud ang. So na magdidikit pa ka sa kog kanta. Tapos ipagi-agi na nimo tamo yung din ka nga kanin tulo ka kanta para ni sa imo. Ana-ana pa ka sa una tapos matuloy ka sa paghuman mo duty, matuloy ka sa boarding house. Sa unang pa man to. Tagarong ano na kaya man nausap naman. Mo gani. Tungod ba kay bilbilon ako? Sabti ko sa tinatungod ba kay bilbilon ako? Wala man. Wala nang gyud. Tungod ba kay nanambo ko? Ay kapala ka, magpapaniwang ko. Wala nang gigana gyud mo. Kapalo ba ka nga, pila na kaadlaw, wala ko i-rice. Wala ko i-rice. Naghumba na lang yun, crispy pata, liempo, ano na lang yun. Para lang yun, muniwang ko. San pagunsaon pa siguro nimo na imong lawas. Wala gyud mo. Totoy, ano nga naman ka, toy. Di naging ko ganahan mo. Toy. So wala na kay gugman ako? Napa? Naigugma. Naigugma Pero ang bigawa na diha. Naigugma pero walay feelings. Parehara manggod na. So pasabot ba ni mo ano? So sabi akong buhato para mabalik ng imong gana. Ang ato nga, inigsuon na lang ta. Nagdunag yung ko ni mo. Oh, tanaw. Sige. Nagdunag ko ni mo nga nagkikailain siguro. Wala hagas. Nasir kailain o. Hagas, wala. Kabulo ba ka nga mataglakaw ni mo gabutangan ako ng rosaryo ng imong bulsa? Muinit na siya basta nakikauban nga senior high. Ha? Dapat imong buhaton magpalit kag lana. So na lana. Mobukal ko gisulod ang imong bana. Ay kabala ka nag-order na ko. Nag-order na ko. Ora! Alas 7:59 na. Cagayan.